Uy, na naman akong anak, murag malipayon ng gining bata ah. Sa himala kayo, kay sayo sila namuhi. Tika, ano malipayon mo ni siya? Yes, malipay gito akong paparon. Kay perfect ko sa math. Yes, unsa kaya baron i-reaction nato niya? Adto ano ko Papa B? Klaro kay nani isulti na ko ron. Maghambog na sa dayon ni ron. Sus, probiday gini bata ah. Proud yung kinisisyan ko galingon. Paminaw na kung sa iyang istorya, Vicky. Ay, nagdali-dali. Sige smile, sige katawa nga siya usa. Klaro kay, naging istorya na ko ba? Di, karon ka. Nara si Papa ay adto ako Papa B. Akong ipahibaw ang good news nako na bright kay ko sa math. Adto nako B. Oh no! Pa, nakoy good news pa. Pa, kabaw ba ka pa? Na bright kay ko sa math pa. Perfect ko tanan pa. 50/50 gid pa. 100% kita pa. Wait, tinood ka? Sige daw, be, pangatanon daw tika. Sige, paminawa ha. Sa una na kong asawa, adun ako'y upat ka anak. Unya, sa ikaduhang asawa, na ako'y tulo ka anak. Unya, sa ikatulong asawa, na ako'y duha ka anak. Be, unsay answer be? Na kay pagkabigaon pa.